Dira nakapamista mi Gargonix diri mis balay ni Joy tapang ada na nagpadong na mi diha. Tabi sila si Rinaldi ha. Ano naman no gamay oh. Napupubog na sa gamay sa po. Oh. Yan, porting. Vlogger mo na. Ay, klaro kayo ba? Kita ka video? Katong nagkuha ka, sukay. Ay. Kasal niya yung anak ba? Ito. Ako yung kusiniro. Kung yung bidunga ko. Bilib ko siya mong trabaho nito eh. Amahan pa. Mga pangilang kusiniro. Ang nga sila eh. Mga pangilang. Ako Joy, kuha mo Joy. Salud kikon mo to. Lagi. 100%. Ator. 100% Joy. Himo ni mo tanan. Kanan. Bitaw. Pamalayan na pagmangkong baya. Wala naman din papa. Ako mo may apugar nga isip papa. Siyempre, kitang gila siya ganito. Di kuha siya first. Hago. Siniro ba? Siniro pa. Siya pa yung nagluto, siya pa yung nagpaso sa simbahan. Big roll. Muna dako ikaw saludo gini mo. Wala para. Wala, okay kayo. Buwang. Dako saludo. Dako saludo to, Wala tayo kaya. Kuha kayo ba kanang gihimo ni mo tanan gini ba? Dito. Tikman. Ayaw. Naturon kayo. Gila. Uy, pisti, iwa, sumbagon di karon. Bubo. Disco doon. Kumay nga. Bilang mga ewa ka mo. Pag-ipalag ko sila sa bisintira. Lagi. Mga mahulog. Wah, hindi ko hubog eh. Tungo na ako tingin na hubog. Tingin na hubog. Tingin. Asal tagawan re. Numpurding. I-observe na naman video. Kaya mo. Saan na yan?